ning tawhana gisugog pasusi sa among kakahuyan. Wa naman noon mo uli noon. Asar ka ning tawhana ay. Wa pa kani naghapit-hapit noon siya. Inako lang noog na tumbahan tos kahoy no. Na, ako tong apason kay basig na tumbahan sa kahoy. Hala! Oh my God. Nahawan man ni among kakahuyan din he. Oh God. Oh God. Paggabas guro ni atong tawhana ay animals gining tawhana nga iyam ni gipagabas nga wa mananghid nako. Kabuang-buang gining tawhana tanawa mga punuan na lang usa lang kabuok mo barog. Mao din wa mo uli siguro tawhana kay gabut-buot lag pagabas ang among kahuyan din he. Animal gining tawhana ay. No, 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 no. Wa na gyud kami patay din ang dani ron. Dung! Salbahis gigang tawhana ka na nagbuot pagabas ang atong kahuyan. Day! Dari ka. Oh, day may kani apas ka day. Unsa man ka nga ganiha ra man intahan ko nimo nangita. Sus tanaw. Diin man ka. Dinhi ko day susi lagi ko kay imong kong gisugo sa susi ani atong kahuyan ya naunsa na ni ron. Nya na unsa man imo ning gipagabas di ay nagbuot ra kag pagabas ani wa ka mananghid nako. Wala kong pagabas ani. Ay mao pag-abot ako ginabas naman eh. Wa ko kay bawo kinsay nagabas. Oh my Abi ganin God. ako ikaw may nagpagabas. Okay, bawgi ka dito ko sa balay. Ikaw lagi nagpagabas Oh, at God. dili ka na balik. Dili lagi ako nagpagabas. Mao gani ta ko pala upadung na ko uli. Nya sa man ni naturong atong kuan. Wa na tay kuan ani. Ani oy nga. Wa na ra bagi. Bawgi tanon tinig sa tungod sa itong kalisod makatabang-tabang ni kasi may nag-harvest ani. Oh my Gani ako God. kay bawo day. Ang ayo ani ako sa ning bantayan kay bisig bubanat Oh, ko God. ang nagputol din eh. Adto adito pagtawag og pulis. Ko pulis ba? Panawag og pulis kay atong iblatir ito daan. Unya balik ako dayon diri. Later na tong nagpagabas ani kuan. Oh, kay akong bantayan diri kay bisig bubalik to sila. Usa pa bay balik ko na ning kuan man niya mo. Naon? Ay na pa may usa ka punuan habilin. Basig ilang diri ko ni duda gi ko balikon ko sige na. Usa pa balik ka nang pertim ng gamaya. Sus. Bahala nang basta kay akong atik di to ngari kay nagbukbuot na tanaw daghan pa mo kay nang pauno no nga mga sanga. Ay, bubalik ka to sige na. Iblatir na to dito Nya wag ako pulis din eh. O pagtawag ko pulis. Sige lang. Ako ni kay maghuwat ko diri. Basta nya no ikidakpon ning balik na ko direk Dili, pulis. dili lagi. Ako buto sige na bala ko. Okay, magkuha ko pulis. Pagdali ha. Oh, magdali ko. May isda kadato pulis to ko asawa. Dili lang ko maglingkod-lingkod. Pero mas nindot ang tagin nga. Maglingkod-lingkod. Magbantay ko. Ay, ang taog mag... Sakit kong buhaton, ano yun? Ay, sakto. Kaagin ko maghuwat. Sabi, pahuwayan na ni. Ba't kadato pulis yun ko asawa na? Dugay na. Dugay na kayo namang antos ang kakahuyan na mo. Putol tagyano sa nga salbahis. Layo sa mo oy. Adto di ko sa kahuyan nga katong landong ug mingaw di ay adto ko gitar-gitar dito. Sana. Eh basin sa nato dito kuan ba katong tag-iya to nga kung gwapo kayo kada gaba lang. Ano? Babae pa daw nga rin? Siksihan ba? Ay, kwapa ba yan? Nagdadapag sista. Tuo siguro na pa si mga kahoy diri. Ano siguro na siya diri magpalandong? Kay landong mga ganyan diri sa pagbasa. May kawapak ng asawa na. Hi! Oy, hi, nalagi ka diha. Day! May kinaka! Oy, na ako. Kumusta naman to ako? Atong kahoy, ang atong halinan nito kahoy. Giutang, oy. Ha? Giutang. Dingot sa uko, yung utang diri na ba to kung asawa wa pulis akong pasangil-sangil nga ako pulis kay wa to kay bawo nga kita mo duha na sabot. Wakay halin giutang man gud sa nagbuan ani. Ako ba? Sige lang kay mubayad ka gido. Oh, mobayad jud to. Abi ari sista kay gusto ka nga maminaw sa tong kanta ka. Oy, ano ko kanta gud. Sige. Dili ta kay magdugay kay mubalik ka to kung asawa kay giingnan to na to paggali kay pagdag pulis kay nagtuo mo to siya gikawat ni ang among kahoy. Kay bawo ka niya akong kanta wala.
na raw. Kasi nakalimot ko. May pamatay, bungibuktot, mga putot. May pamatay, pagkanindot yun aning kalibutan na. May tapat Sana ka nga nitisa, arang yung kagwapa. Wala kahibalo pang akong asawa, nga Sana all. gidismantol na nako ang dalaga nga ani asilingan ra. May pamatay, bungibuktot, ako'y labot. May pamatay. Ayang matrali ay. Naade siya kaubang babay. Maugid siguro na iyang sugog paggabas ani nga mong kakahuyan ay. What? Gasabot guro na sila kung sa ilang Oh my gisabutan bahin sa kahoy. Oh my god. Kaya nga nung naaman sila Oh God. Wag pulis. Blatter. Adik ni maayo ya ha. Ako pa yung padulaan kay ako paminaw na aso sila gisabutag unsa lagi sabutag ang halin baghag unsa baka maning klarohon gid ko ni. Ayo kining badaha da. Panawar gid oh. Wa gid sila kabantay in taon nga nagpadong ko nila. Maginihinay lang jud ko aron dili kuma. Dili sila kahalata nako nga nagpadong ko nila. May pamatay, bungibuktot, Haya-haya dai ni mo no? No, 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 no. Kinsa man ay mo kaaway? Kinsa di ka day? Yamat rakinsa ko nga ako may gusto ganyan na. Kuan yan, hindi ko Panawar ha? ka nga. No, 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 no. Sugo na nimo pero nakadungog ko dito ka nga nagsabot na mo. Yung gikutan ko sa kahoy ha. Yang imo istorya na ko. Ang ganito pulis na kay pablata na gitawat sa kahoy. No, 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 no. Ay ko katawa ha, ay ko katawa eh. Nalag mo nila ko. Kaya nga nalipay ko. No, no. Wag kailan niya bot. Wag ide kay ayong banaha ka ay. No, no, Kay ayong. Sino ka banaha ka? Ayun, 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 ayun.